Gipasigarbo sa Davao City LGU ang pag-ila sa Commission on Audit kon COA sa Davao City isip pinakadato nga syudad sa matang sa assets ug equity sa tibuok Pilipinas. Base sa financial report sa Commission on Audit, may pwesto sa ika-9 ang Davao City kung asa bisaka ang assets and equity niini sa 32.9 billion pesos sa tuig 2023. Samtang mas taas kung itandi sa 29.7 billion pesos niadtong 2022 ug 26.6 billion pesos niadtong 2021. Misa kasabang net assets and equity sa syudad ug 24.9 billion pesos itandi sa 21.2 billion pesos niadtong 2022 ug 17.7 billion pesos niadtong 2021. Gipasigarbo sab sa Davao City LGU nga nagpabiling gawas nun sa utang ang syudad ug dunay lig-ong pinansyal nga kapasidad alang sa pagpondo sa mga dagkong proyekto. Gisiguro sa lokal nga panggamahanan nga nagpabiling prioridad ang pagpundo sa mga proyekto lakip ang social welfare, panglawas, disaster risk reduction and mitigation, edukasyon, agrikultura ug uban pa.